Miubos matud pa ang ihap sa mga Pilipinong walay trabaho sa Tibuk, Pilipinas. Basi kana na sa datos, nga gipagula sa Philippine Statistic Authority. Good news kining paminawon, tungod nagpasabot lang kini, nga sagad sa mga Pinoy, adunay trabaho. Usa na diri si Rachel May Lauron. Sa panahon matud pa karun, lisod ang makakita og trabaho. Bisan pamandaghan og mga bakanteng trabahong ginataniyag. Mao nga mapasalamaton kini nga karong tuig 2024. Aduna ihap gihapon kini ginasudlang trabaho na makasustento sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. lanon. Na kay income, makatabang po kasi mong family na ay mapundar sa mong kaugalingon na ay kini hinagoan ako. Sa so datos sa PSA sa bulan sa Nobyembre 2023, anaas sa 1.83 na Pilipino natalang walay trabaho o negosyo o gubos sumala kining itandi sa tuig 2022 sa susamang bulan nga ana sa 2.18 milyon ka Filipino ang walay trabaho. Pipila sa industriya ang mitaas ang iap sa employment rate, mawang agriculture, forestry, transportation, administrative services o construction industry. Sa General Santos City, base sa gipahayag ni Don Ray Orantay, Labor Market Information sa Public Employment Service Office. Miubos matud pa sa tuig 2023 ang adunay mga trabaho. Gikan sa 25,437 ka mga adunay trabaho. Miubos kini og 2% pag-abot sa 2023. Nga ana na lang sa 24,936. Nabigyan ng trabaho. So this is actually um, to be expected since uh, during 2022 we have ano Uh, we have meron tayong mga uh, job opportunities because of um, meron tayong mga establishments na nag-reopen in view of the pandemic and then by 2023 of course we have a I think or in my opinion meron tayong lesser na mga establishments na nag-open or nag-hire no Hinuon si Michelle naniid sa buhatan sa peso kung unsay bakanting trabaho nga pwede matod ni ining mas sideline samtang naga-eskwala. Gikinahanglan matod niya kini aron nga makalampus o makatabang sa iyang pamilya. Kinahanglan na ito makatrabaho kay labi na karon sa panahon krisis. Kinahanglan ka og kinahanglan kayo kung trabaho para makasuport ako sa akong pamilya financial pang adlaw-adlaw awag karon sa buhatan sa peso sa mga walay trabaho nga abli matud pa ang ilang buhatan sa pagtaniag og trabaho ma overseas man o lokal. in the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen Brigada News